Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang nagapalangga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Tingga mo. Hindi! Para sa haring inyo! Dali lang. Aryan na yun, may ano ko sinyo. Ano na? Ano na dyan? Aryo, ano? Andi mo ito dyan? Amo maniwan si Poldo, ano? Dirara ka mo, lakas! Drama nga puno sang hugot kag paghigugma. Palangga ko man ikaw, Jo. I love you, Catherine. Palayui ang anak ko! Kat, kung mag-break man ka mo, ari ako. Gusto ko gidya nga iatubang ko sa altar antes ang tanan. Kag, masalapuan ko pa ayhan siya. Siguro subong, na-traffic pa siya ay. Drama nga puno sang komedya. Uy, Parmiloy, kakita ka na amo nga wala kibol sa buli? Wala pa pelyo. Gusto mo makakita? Din. Pang-espiho bala, kaglantawang buli mo. Ari na ang complete package nga drama. Naisyaga, Showtime! Dirigid lamang sa NYGC. Ang nagapalangga sa imo. Kagkaron, suguro na naton ang pagharap. Lolo Miloy, Lola Basya. Ay, dagataran! Nakapanghimos na ako. Dugay-dugay, makaon na kita kay ho. Lapit na lang mag alas 12. Christmas na. Magkaon Ikaw ba yan, ay? Gadali, kagad. Ay, ara gali si Parelyong ho, nagapakadto dere. Oy, bayong adlaw sa inyo. Oy! Merry Christmas! May dala ka na? Ikaw yung mo, iya. Ay, Parmiloy, may dala ko din sa imo. Mayugit. Ari, oh. Bayran mo lang dito kay Chay Lucia, ha? May ari ko din nga loaf bread, may peanut butter, ha? May kumplito na di. Damo ning indala ko mga grocery. Ay, abo, kanami gud kayo Leong, Bayran na tanan ni Parmiloy. Grabe, no? Kanami kay Lolo Miloy. Nga na ka kay Lucia, tiyangge kayo magtawo. Ay, ato tong hinablo siya. Siya to yung nagligya sa akon, abi mo Parmiloy. Dumduman mo si nagligad, naghatag sa siya sa mga grocery, naghambal gid lang hinablos ni Chay Lucia. Nga kaayo gid kuno sa ato ng mga tao. Hindi kuno pareho sa mga nagransa, kuno sa tiyanggi nga mga wala batasan. Way siya kabalo nga kindaman to nagransa. Ano itong hambal mo, Loy? Ilyong? Wala. Dumi na batian ko, ha? Ikaw yung maya Catherine, gachis mo siya sa imo. Merry Christmas sa tanan-tanan na. Ay! Merry Christmas! Maray nagkapanuktok, barik ka na lang sulod. Abri ng portahan, no? Natural na yung Christmas, abrihan ng portahan para sulod ay ng grasya. Basta gani ka na anay, gani ara gid siya dayo. Ako mo ako ni amiga ko, Rose, nalilinis! May adlaw sa inyo. Hindi. Naubog na si Rosa. Wala pa siya kay inom na siya. Naubog ka na lang gaaw. Wala pa na amogig ko na iya. Rose, dali. Makadto kita sa kusina. Bayanta na yung mga tigulang di, oh. Grabe, tigulang ganyan, ay. Pwerte ka budlay ba? Nga man haw. Kabudlay mag-switch Switch sarang suga ho, switch na sagwa para mabalaan nila nga open na taho. Na. Okay na. Ayos na. Ay! Merry Christmas! I wish you a Merry Christmas! I wish you a Merry Christmas! Ay, ari si Kapitan do 50-50 kay Siboy Batangas, oh. Karami ka kumplito di sa ato, no? Mayo ni kay masulbar na yung tagal tuhod. Anong bot mo silingon para Miloy? Ay, siyempre, hindi magkatos kapitan nga may Paskwa. Ginagani ko nagkawan kay doon naubos itong kwarta ko siya nga dalan kay damo nagpangayo siya kung siyang Pasko. Inubos ko rin ni Poy. Ano para Miloy? Ha? Siling ko, Kwan. Kwan ko kala si Kwan Nicole kag si Boy Batangas. Ay, ari, makami di kompleto kami di sa buong. Ay, matuod! Kompleto kami na
Ay, si Sky na lang bala Premiloy ang wala di. Ay, ginapangita mo yung mga waay gini kay Karyawon as lakang switch. May ilan daw bala ang mga switch. Na ano ka na mo si suga mo, di kinapaligban mo ginayaman. Uy, ara gali si Punay, oh. Oh. Ay, Punay. Dali ka po di. Aba. Kita mo, Merry Christmas. Merry Christmas. Yung takol-takol lang pa siya, gambal pa siya, no? Oo man, no? Mayo man ni si Punay, kay nagkanto gini sa aton. Ay, mga magkaon na. Ikaw, Gudya, yung ginapangita. Ay, Ari man ko niya. Uy, aray, nagapasadya sa balansyagon ko. Ay, nagapasadya sa tagipusoon ko. Si Sky, ari na. Ay, nalayo? Wow. Nalamiloy? Oh, Ay, ginapagudlayan. kanami gino. Kay kompleto gid kita di. Pagudlayan. Matodo. Ginapagudlayan niya ginakagulingon niyo. Ay, ari magaling si Pitpit, ho. Ukon sila ni Noynoy kag ni Toy-Toy. Ala. Kumplito kitang barkada ba? Matuod. Grabe ting magupit daw ginipit nga kwanaw katsure. Kalipat na sabi sa tingugin mo, no? Dugay na sa biway script sa drama to. Ay nako. Ay, ambot kalibog ang ulo ko, Lolo Miloy. Loloyo. Ano to? Ay kagano naman na paligban mo? Nagalibog ang ulo mo, Sky nga man. Nagalibog ang ulo ko kung sino sa ato na mahambal. Sama ang NYGC sa ating sayawan. Hanggang umaga, walang tigil ang kasiyahan. Simoy ng hangin, presko at malamig. Bawat halakhak ay walang kapantay na ligaya. Oh, halina't magsayaw sa gabing kay ganda. Pasko'y ramdam sa puso'y nagbubunga. Kasama ang pamilya at mga kaibigan. Ang Pasko ito'y sa alaala ay mananatili. Ati dali na kamo matipon na kita makanto na kita sa kusina. Basin Mo lang balay Lolo Ilyong ba? na sa tiyahan ka lang kaya rin si Lolo Ilyo. Ako? Natural lang na Baka mo digan mga isina. Binabduman ko na yun. Ay ano na dumduman mo Premiloy? Ito lang mga sapat ko blang nalukpan ko naglikan to. Sala ko na blaya kay ginsindihan mo tong palupok. Ang sakit stoya kung ginapatay ko buhay pa ko. Ay syempre naman. Ay, hindi niya pagpati ang bana ko kay katugnaw bala kung Desyembre. Ay, ambot na lang. Ay, dali na ka mo, Lola Basyang, Lolo Ilyong, kag sa tanan naton yung makaupod Merry Christmas sa inyo, tanan-tanan. Merry Christmas! Yay! Onoy! Ay, onoy, open! Kalipat wow! Amo gina kay isa lang gadala. Isang bata, gutom na kalipat. Uy, Lolo Ilyong, ano na tabusi mo? Nga nagkakanta-kanta ka diyaw? Ay, Jo, bagay man siya ako nagkanta ko? Ano lo? Grabe do magiba man ang gitara ni kay Inday Badang ni. Ginhulam ko kay nga luhaw. Kaya plano ko nga haranahan si Sky. Ay, oo. Malay mo yakon sa pamaagi ngayon na. Maluyagan niya ko kay mga bag-ong ginakanta ko. Sige, Bilo. Grabe ka lo, ha? Ay, oo, Ay, sige lang bala. Kaysa nasyon ko mangharana, gimang ko. Hagaron ko si Premiloy. Kay sigurado, damo tiyan na balaan nga kanta si Premiloy. Galing. Galing ano lo? Manukot naman na dayon siya akong tapos kanta. Mahal kita. Basta't mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga pagkat mahal kita. Maging sino ka man. Ay, boy, ano natabo sa imo? Nga nagakuro kanta ka? Kap, malipayo na ako kay ari ko di subong sa barangay hall pod sa imo. Mayo kay nagkanto ka dere boy, kay maurostorya kita. Ate, wala problema, Kap.
Pero, basta sang tang nag-istorya ta, ara ang mainit-init nga kape. Ari na inyo kape. Abtek si Nicole ba? Oo, matuod no? Ari di gali si sketcher woman, Nicole? Kap. Na boy, do kalain siyang tulok mo sa ako na. Dua lang ka mo di Kap. Oh boy, doa lang kami. Pero hindi ka magpaminsar sang lain-lain kay basibla kon ano Kap? may makabati kag lain ang pinsaro nila. Ay, kapitan. Galibog ang ulo ko subong. Kagaman boy. Nga nagagamo naman ang aton pungsod tungod sa mga politiko nga nagainaway. Mo gani boy. Sa una Kap, opdanay na sila. Hindi balay sala na sila katem. Pero subong Kap, nagainaway na sila. Mo man na sa relasyon boy. Sa una, sweet nami siyang inyo paghigugmanay. Subong, perme na lang kamo nag-aaway. Sana uli. Ay, kapitan. Amo na ganing ginalibog sa ulo ko. Ano naman bala ang rason sini? Sa politika boy, ang upod mo subong. Basi mangin kaaway mo na sa dason. Kagang kaaway mo siyang nangligad, mangin upod mo na subong. Ay, ayaw mo nagalikat. Oh boy, amo na siyang lakad siyang pamulitika. Kaya, ungkis, hindi ka kasalig. Kay abi mo upod mo, hindi nagali. Ay, daparyo ginaya sa relasyon Kap. Nga boy? Abi mo, palangga ka, gali hindi na. Weh, tuod na? Ay, Inday Nicole, ari ka na di sa likod namon? Bala ka din na pa ko di. Nga nagaka-stress ka mo na ya. Tito Boy, how? Kapitan 50-50? Ay, nagaka-stress kami kay kita nga mga tao, gakapektuhan na. Wala gani ka mo na apektuhan isang pagsaka sa balaklon. Papektuhan ka mo sa away nila. Uno? Ay, abi mo bala Kap? Wala na napukusan sa aton gobyerno ang pagsaka sa balaklon. Naman ang may imo na to na boy, kay nagasaka ng tanan, nagataas ang tanan, utot na lang naganubo subong. Ay nano? Ay abi mo Kap? Anong mahimo sa aton gobyerno? Kung mag-amo na lang siniperme, nga nagataas na gitang babalaklon, kag nagabudlay na git subong aton pangabuhi. Aton sweldo gamay lang man ang ginataas. Pero sige ya taas ang ginabakal naton nga ang kinahanglanon sa matag adlaw. Ang sabat sinaboy abi mo ano? Ano Kap? Ambot? Ay, inom na lang ka mabalas ang kape. Para nga mainit-initan ang sulok-sulok ninyo. Salamat gid Nicola, sketcher woman. Abi mo, malipayon gid si Kap kunari ka de. Natural. Kaya nga, makaistorya kami kung ano naman ang sunod nga mga activity sa mga pamatanon. Abaw, sana all ba? Boy, amo na. At, dabati ko ka na, may patigayan kita diri sang singing contest sa aton barangay. Oo, kaya sining December, idungan nato na sa aton nga Christmas party. Abaw! Yes! Malipayon ka gid boy? Oo, Kape. Basta Christmas party, malipayon kuya. Ay, kagaaman Tito Boy, how? Ay, siyempre, kao naman eh. Mo man ang importante boy. Total kada December laman na ginahiwat. Himo naton nga mangin masinadyaw ang aton Pasko. Dapat sa sini nga Pasko Kap, ara ang pagbinuligay. Kag siyempre, ang pagpalanggaan na Kag ang pagpinatawaray Kap. Dapat nulaon naton ang pagdumot sa isa kag isa. Kag kinahanglan Kap, ara ang pagpalanggaanay. Amo ganang gusto ko, pagpalanggaanay. Baby Nicole, paksa ko be. Ayala, ano ambal mo Kap? Ambal ko, si Nicole. Sugoon naton nga mamakal sa mga spaghetti kay handa naton sa Christmas party. Abi mo Kap, kadamo na gid bala sa mga bagay nga nagapastress sa aton. Ay, matuod no? Oo Kap. Ako gani boy. Nicole, gaka-stress man ko. Gaka-stress ka Kap sa mga ulobrahon di sa barangay? Hindi, gaka-stress ko kay Maris Racal.
kita sa tiyanggi, migo noy. Amo matuod. Migo toy no? Mayo pa siguro. Mabakal ko sinaway. Anong gusto mo baklon haw? Inabala o. Ang bird swan. Bird swan? Da wala pa kuya kabati sa kamo sina nga baligya haw? Ato bala o. Diit. Ay, birds tree man na. Birds tree kung tatlo. Tikay salaman baklon ko kundi bird swan. Ako gani bala migo noy. Ano migo toy? Gusto ko man bala mag-inom sang mayhay. Ara na. Mayhay? Do bago lamang ko nakabati haw. Ano niyang mayhay nga ginatumod mo man? Ato bala sa babaw ho. Sa tupad sang gatas. Mayhay. Atong sa bababab. Ay, Milo man na. Mayhay na kay ara sa taas. Kung makuha na nakaroon sa nagabaligya kag dalon di sa dalom kundi Milo na. Galing migo toy, hindi man ta na makabakal sang gusto naton. Kay wala man ta kwarta. Mayo tani kung may mapaskwa sa ato no. Gani man. Pero nangambal to bala si Maninoy ko. Ngano ko no? Paskwahan niya ko kuno sa December 28. Delikado ba? Wala la. Tuod na ya. Bisan tig ilinto na ya sa December 28. Pero kung tuod yang nagambal sa imo ya, paskwahan niya ka na ya. Oo man no. Migo toy. Te, may paskwa ka sa akon. Ay naku, wala man bala migo noy. Tali na mabakalan na tadi si Tianggiyo kay ginsugo ko ni nanay. Are na, tuktukon ko. Bakal! Grabe ba? Doon nagabanda ka migo noy ba? Bakal ko. Ara na, may tao na. Ano ang baklon ninyo? Si Tito Gas? Tito Gas? Mabakal tani kami. Ano ang inyo baklon, mga bata? Ang akon, wala nga. Corn beef Ano nga converb? Ha? Ano nga converb? Ano nga converb ang baklon mo? Wala nga. Chicken flavor lang Hala, may corn beef ba lang nga chicken? Beef gani na mong, what silingon baka? Basi may ara ya. Wala sina bata. Sinoy-noy ko galit Tito Gas Noy. Wala sina sang corn beef nga chicken flavor. Ay, gali. Ate, ano na lang man? Ate, tinapa na lang guro Kauyon man na sa tatay. Amo man na permiso daan namon sa balay. Ano na lang ang baklon mo? Noy. Kwa na lang Tinapa lang isda. Ate, wala sang problema. Arabla tagpila na? Tag 26. Baw, kamal-mahal nagit siyang tinapa ba? Sa una do tag 16 lang man Isubong, 26 na, kay mahal na ang bugas. Ala! Gali? Ang tinapa gali, may connect sa bugas? Oo, kay nga, ang kanon, bugas ina, tapos ang sudan, tinapa. Ay, ala no? Ay, sige Tito Gas Amo na lang na. Tapos, ara na lang dayon kape nga 3 and 3. Hala, kape nga 3 in 3? Do wala man na sina migo noy. May ara na ya. Ato, natawa 3 in 1 ina. 3 and 3 kay tatlo ka bilog baklon ko. Ka mga salawayon sa inyo nga mga bata. Maayo pa siguro maghalin ka mo diri sa tiyanggi ko. Mabakal pa ko gani. Halin, kay kasalawayon sa inyo. Ate, malakata migo to ito migo noy Hala, bayad nyo. Utang na nanay Tito Gas. Naisahan pa ko. Uy, hala. Pare Puloy.
Uy, ari ka? Ay, kumusta ka, Prelyong? Ay, aba, okay, gid Prepuloy, mayo kay nakakita na kita. Ay, gani man, may upod ka, Prelyong. Ay, sino upod mo? Si Kagawad Rande. Ay, kagawad nga, sus, doay mo na di ka bulig sa barangay. Luwag bulig. Kadamdam kasi ngibaton mo sang kape, may gatas ta. Ay, siya to gali halin? Siya to halin. Ay, sus, way ginanugid si Premiloy. Wala mo naman si Premiloy. Basta gani... Kwarta? Kwarta, gusto niya, iya lang. Kagawad, Randy, mayong hapon si mo? Mayong hapon man sa inyo, tanan. Aba, lumatyaga mo na, announcer ka sa radyo ba? Musta? Ate, okay, gid Prepuloy. Pangita ko gyapon ideya kung paano ko mapangaluyagan si Sky. Si Sky? Kabalo ka naman nga, kabudlay nga daan kun ikaw tigulang na tapos mangaluyag ka sa babae nga bata pa. Ay, ambisyoso ka man, abi mo. Abi mo, Prepuloy, kada gabi, ginalibre ko si Sky siyang fishball, kag French fries. Ate ko na ko Kinabaklan ko po si gani kay siya soft drinks. Ay, gano'n ginabaliwala, yung mga lang Ako ko na ko si Sky, hindi man ko. Nga, fishball ang masarangan mo. Dasyon niya, idiyahan ko na ginaya. Ano diyahon mo? Dasyon, hindi lang kay fishball yan, tago siya. Ano pa gayet? Ballfish? Baklan ko sa kalderita. Kalderita? Oo. Kasi kaldero lang. Ay, mas mahal ang kaldero sa kalderita. Hindi pa siya may lutuan na siya dayon. Ay, may lang. Siguraduhon lang. Alabuslot. Ay, uy, ala, si Lidiem gali. Hari ba no? Lidiem, hari ka di gali. Ay, tulog gali si Lidiem mo. Tulog na siya. Bala mo, nagpulaw na sila ni Kagawad Rande. Sila na naglibot sa barangay ng tagayuda mo. Ay, abi ko anay kung sila na ni Kagawad Rande. Hindi. Si Totoo Rande, may ginaproblemahan ng babae. Ay, sino naman na? Si Kwan, ang apo ko nun ni Kunay. Apo ni Punay? Oo. Si Sky ba? Ang si Sky lang apo ni Punay, ha? Nalipat ko sa iba ng mga apo ni Punay. Si Gracia ko, no? Si Gracia? Oo, Gracia, Edis Gracia. Doon ka delikado mo nagali Prepuloy, no? Amo na gani, nag-ray mga apelido, iya ngalan Gracia. Iya apelido, Edis Gracia. Diba disgrasya kita sinigali? Mayo lang gani kay why di si Premiloy, no? Kay kun ari di siya, laban-laban masiling na si Dayan Prepuloy, dahidlaw na ko si Imote. No, wala ginada. Uy, birthday ako no siya isang December 17. Birthday? Oo. Di birthday ano may regalo ka siya? Ang regalo ko siya, hatag ko na si mo. Sakto kagid Prepuloy. Si danlan na di. Ang totoo Rande. Hatag ko ng regalo. Ang ikong pagi, nadala mo na din na. Dali lang. Mauna ako gali-pulay sa inyo. Bye-bye. Wala na ginagasabat si Katerina. Siguro, tulog na siya eh. Ano pa lang man ni oras? Abe, ilang taon ko bisarilo ko. Alas 17 pa lang man. Basi-busy lang siya. Ano abi kay halos bilog nga adlaw. Wala gid ako communication sa iya. Busy abi ako sa clinic eh. Kay medyo damo ang amon yung mga client. Damo abing nagpamasahe subong adlaw. Tapos siya, gintry ko man nga tawagan. Wala siya nagsabat. Basi-busy man sa eskwelahan, kaya dali na lang ilang Christmas party. Ay, Catherine. Sorry, Gid, kung may mga kakulangan ako sa imo. Pero permi mo lang tandaan, Kat. Ikaw kag ikaw gid lang ang babae nga palangga ko. Ikaw lang babae sa kabuhi ko, Kat. Kung nakahibalo ka lang. Kung mahimo pa lang mapakasal kita dayon. Himuon ko, Kid. Galing. Alang-alang pa eh. Ay, Catherine. Bisan magselos ka pa kay Silin. Bisan nakita ko nga may luyag man sa ako ng babae nga to, pero hindi ko gid ikaw pag-ibaylo sa iya. Tungod ikaw lang gid, Kat. Ang akon palangga. Palangga ko ikaw, Catherine. Catherine. Ikaw lang ang mahal sa bawat hibla ng aking buhay, Catherine. Palangga ko ikaw, Sky. Bah, si Lolo Ilyong? Nagaimot-imot man sa piyak?
Bisan naluyag ako kay Lorenz ang nagligad. Na-realize ko nga ikaw gali ang ginahigugma ko. Ay, abi mo, Sky, kung natagan mo lang ko siya, bisan mapakasal na dayon, buwas. Ay, ano ni si Lolo Ilyong man? Grabe ba? Grabe gid sigurong luyag ya kay Sky ay. Ay, Sky, tani, batunon mo man ako bisan tigul bams na ako. Ay, palangga ko gid ikaw. Lo, ano natabo sa imo, Lo? Ano po? Wala Ginapaminsar ko lang kundi naman kami mamahon ni Premiloy buwas. Aba, dulain tiyang nabatian ko, Luaw. Ha? Sa pagkamatuod lang, Apo. Amo gid na. Kay nagahigugma man si Lolo mo. Pariyo man bala sa pagpalanggaan na nyo ni Catherine nga duwa. Amo gid na, Lo. Amo gid na ako nagapalangga ka. May kasakit, kag may kalipay. Sa'yo lang nakita ang tunay na saya. Mundo ko'y bumangon nang ikaw ay sumama. Iyong mga mata aking nakikita, parang bituin sa langit. Abot ko na. Kumusta na ayan si Preduming Subong man? Gaano na sa ayan Subong? Sigurado, kakurinot na naman ang agtang niya sang pangakig mo. Pagkabalo niya nga nadula na ang iya mga kagamitan sa iya balay. Malas ka lang, Preduming. Malas ka lang. Mabalos kid ako sa imo. Tungod kay kininto mo ako. Kingkwaan mo ko gali kwarta kay Choy, ha? Tapos, ginlibre mo pa sa akon? Oo. Sige lang. Kaya nabusog man ko. Pero hindi ko lang siya pagmunuhon. Nga ginsugiran ako ni Choy. Nga nagkuha sa gali kwarta kay Choy. Gusto, may nadumduman ako. Total, Christmas naman. Ining kwartaya nga, ari sa ako nga bilis ang iya mga gamit kaging baligya ko. Amo ining ilibre ko sa iya. Mabakal ako sang sumsuman namon. Mabakal ako sang ilimnon. Tuba. Duha kagalon nga tuba. Kag isa kalitsyon kag sotsaron bulaklak ang baklon ko para may sumsuman kami sa iya balay. Makadto ko to Mabakal ko sang duha kagalon nga tuba kag sumsuman. Hulata ko na Preduming. Kay librehon ta ka sang imo mismo kwarta. Oh. Hulata ko Preduming. Nana, apaw, araki si Preduming sa ila atang-atangan sang ila balay ho. Kag daw masubo? Oo. Nakahibalo na siya siguro nga nadula ang iya mga kagamitan mo. Ara siya ho. Ara siya. Preduming. Ay, pre. Pre, ano nagdala mo ba? Ay, pre. Ano nagdala mo? Ari, pre ho dalaan ko ikaw sang mainom naton. Nga nagapangasubo ka diri Preman, na ano ka? Nakabalo na sa guro nga nadula ang iya kagamitan ay kwan pre. Nadula ang akon mga kagamitan diri sa sulod sa balay ko. Ha? Ay tuod ka pre? Ano nga mga kagamitan pre? Nadula ang akon nga kaldero, pala, balde, kag mga kasirula, mga kalaha ko, mga lutuan. Why ko subong lutuan, pre, gutom na ko gani, oh. Ano? Mau ka animal man sinasang mga kawatan, pre, man? Ay, oo gani, pre, bau,
Subong, pre, kung mag-aari lang ang kawatan sa tupad ko, ay, mamulot naman sa kapustiso, ya, pre, mo. Pre, nano man, pre, man. Relax lang, pre, Christmas, subong. Amo ni gani, pre, nga gindalaan ko ikaw sang mainom naton, pre. Kay mainom ta. Gindalaan ko ikaw sang samsuman. Ay, ano inagdala mo, pre? Ay, kuan ini, pre. Lechon manok kag chicharon bulaklak, pre. Amo ini ang tipunan ta nga duwa, Merry Christmas lang gali, pre. Ay, Merry Christmas pa sa ibo, pre. Ay, chiko na mo. Pasaka ako da, pre. Ay, sige, dali ka sa ka na, pre. Oh, sige. Dali sila bisa. Oh, itong da, pre. Oh. Ara, pre. Oh, di, matagay ta, pre. Ay, sige. Ay, lagi, ako baso, pre, ha? Oh, sige, pre. Huwag kitsa kay balong, ha? Ako lang ang nagkuha sang iya mga gamit. Ano ayan ang matabo kay pre? Duming kun mahibalaan niya nga ako ang nagkawat sang mga kaldero yan, no? Ano ayhan?